Hey everyone, welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to hit the subscribe button to get updates of our new videos. karong adlaw kay nagtina sila ni nagatang mi di ay dire among giatngan ang kining mga tinanira. Pagdali mo. Para ninyo kanang. Siya si Kling Kling, ang gustong mangarap na mahimong hunk actor. Nga taga Barangay Leong tungod sa iyang pangandoy nga gusto siya nga ma-feature sa usa ka TV network. Ako siyang gitagaan og chance nga ma-feature sa akong vlog. Ug tuod man, malipayon kaayo si Kling Kling nga nahimo siyang artista kadiyot. Bisan pa man og naara siya sa YouTube channel. Kini silang mga bataa nga ania karon. Nitabang og ni-assist lang ni sila ni Nang Lily nga nagtina sa mga pandan. Tungod kay silang tanan, gusto sila nga mahimo pud silang mga artista nga taga Barangay Leong, Dumanhog, Cebu. Kaya si Jerwin nga usa sa mga gwapo sa Leong nga gusto usab mag-artista. Kining mga bataa kung musuroy sa warehouse, mooy magdalag hudyaka o kasiaw o nakapukaw sa mga maluyahong pagbati taliwala sa katalagman nga atong nahiaguman karon. Kana nga gibuhat ni Kling Kling, usara kana kaatik ang tanan. Hey guys! Hey guys! Mao ni sila ang mga artista diri sa Barangay Leong. I'm the one of artista. Mao ni ang mga artista nga mga sikat na adinhe. Nagtina ni sila og pandan kay excited na ni sila mukoil. Yeah. Yeah. I'm so excited. Oh, he's excited daw. Tingin daw kami namin. Ayaw dira. Apel ko na siya, oy. Oh, apel ko na si Bibi na mo. Bibi. Bibi. Say hi, Abs. Say hi to. Hi. Hi. Oh. Ayaw kamo kahibulong kay kining tanan nga gipakita ni James Caan. Usara ka na ka drama. Nga gusto itawon siya nga siya mismo ang mahimong lead actor sa maong nga sugilan. Siya si Amay kanang nagdala og pandan. Usa siya sa mga tao nga akong nailhan nga pinaka madiskarte sa iyang kinabuhi, ilabi na sa pagpangwarta. Bisan pa man sa iyahang mapait na kasinatian sukad sa una. Sa una, maninda ni siya og saging, manuroy ni siya sa kabalayan, maninda og hotcake, maninda og itlog. Unya, BHW pagayod. Unya, nagtrabaho pagid siya somewhere in Leong. Tapos, miyembro pagid ni siya sa personal collection or PC. Mauna guys, kung gusto ninyo nga magpo-member, I think free ra na siya nga membership. Kontaka lang ninyo si Amay, mao niya ang contact number naa dinhi sa screen. Yeah, katurang taga Leong. Si Amay, anaa usab kini plano nga gustong magmodel sa mga produkto sa Miss Maria Native Crafts. Kung inyong nakita, mura kini siya og Diyosa. Diyosa sa kalibutan. Ay, joke. Anyway, angayan kaayo ni siya guys. Ug usa kini sa mga tao nga akong nailhan nga grabe mo paubos. Bisan pa man og gitamak-tamaka na sa mga tao.
sa among komunidad, anaa ang pagsinabtanay, pagtinabangay, paghinigugmaay sa among isig katao, uban sa pagsalig ug pag-ampo sa Ginoo. Maora gayod ang atong bugtong nga hinagiban aron kita magmalipayon sa atong pagpuyo ug sa tibuok komunidad. Ug kung kamo nalipay ug nalingaw sa among mga videos, palihog ko og subscribe sa among YouTube channel for more updates of our videos. Stay tuned!